8 ka establishmento dinhi sa Sugbo ang kasuhan kung dili kuhaon ang mga estruktura nga nakababag sa agianan sa tubig sa syudad o sa kasitwasyon nga mao'y nakaambag sa problema sa baha. Sa report sa Cebu City River Management Council, nakalapas sa Civil Code of the Philippines ang mga establishmento sa Ayala Center Cebu, VECO, PLDT, Branch Salwillier Pawn Shop, Lot 8 Condominium, Prince Court Motel, Guy Sanomain ug Dimsum Break. Si City Attorney Jeron Castillo nibuteg nga kinahanglang ayuhon ang easement sa mga sapa. Mao nga nanawagan sila sa mga establishmento ug matud niya nga ang pagpasaka og kaso mo'y kinauhay ang lakang nga ilang buhaton. Apan sa karon hatagan usa og notice of violation ug iyang giawhag ang mga establishmento sa pag-restore sa 3-meter easement. Si VECO Corporate Communications Manager Teresa Cederiosa o PLDT Cebu Business Zone Head Bong Lintag niingon nga nakigkooperar na sila sa syudad ug ilang korhian ang ilang mga violations. Samtang ang Ayala Center Cebu ug Guy Sanomain naghuwat pa sa notice of violation gikan sa syudad. Ning pagbalita, wala pay gihatag nga statement ang kagamhanan sa Dimsum Break ug Prince Court.